RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Mga kasama na agita sulod sa gambalay nga ato ang gibisita karon diri sa may Balyok Turil ning ato ang siyudad sa Davao kay ato ang dakpon mga kasama ang ato ang sukintig paminaw nga naminaw sa DXDC 621 RMN Davao para to ang dalitan sa tuang panudan karong orasa atong ilaylahon sa pangalan Si Susan Baal. para masuta mga kasama nga certified nga listener si kasamang Susan pangutanon nato siya unsang dramaha ang ato ang mabati sa alas 10 hangtod alas 10:30 sa buntag. Kana yung kuan yun na si Pio Pahulay Kalinaw. Pahuway sa kalina. Paborito ng mga drama. Paborito gila na ang drama. Kami tanan sa Las Balay. Paborito na ang drama. Basta-basta, no? So, tungkol kay paborito mga kasama, ang maong nga drama, ato nang ihatag ang ato ang dalang nga panudan. Dawata kasamang Susan, ang ato ang dalang nga panudan. Ikaw daw ngalan, unsa ning unod sa tong basket karon? Uy, kanindot ba ni? Pang kapritada man ni. Aha. Carrots, patatas, karning mamoy o ganing tomato sauce, Ayan, napadyoy napailahat. ahos, napadyoy So, bombay, kompleto. Apritada yun. Apritada, pang-apritada gani serba. Yan, sa itong kaso sa libre DXDC, na madam. kayo. Salamat kayo sa DXDC sa inyong paghatag sa amoa o kanang pahalipay po nino kay sige mamigpaminaw sa inyo Ayan. ha. Salamat kayo. God bless sa inyong tanan. Ayan, salamat kay kasamang Susan. Kabanato si Radyoman ay Ginita, Radyoman Joel Viray, Tatak, RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition